sa akong gugma o pagkamatinag-an kaninyo sa Anak sa Espiritu Santo. Jane, Naomi, bisa ko sa dili ko ikaw yun isuloob kinis kasi na mao'y pagsalis sa kaguma sa pag-aaral sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kanan sa bisan ko sa dili ko ikaw kalimutan. Itukyan ko kanin mo kining mga aras na mao'y limaan sa akong pag-alaga, pag-igugma, alang sa inyong kaiwan, sa alang masab sa mga hihingi sa alang samahan sa alang sa Espiritu Santo. Gawa ko kini, kung nagasahan ako, nabigitaw pangalan kanino, sa hustong pagkain, pagpapakaman na, alang sa kapatid